The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Psalm 37, 5-7. There remains therefore a rest for the people of God. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Hebrews 4, 9, 11, and 14. He said, My peace will go with you, and I will give you rest. Exodus 33, 14. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Romans 5, 1-2. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Romans 8:28. God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. 1 Corinthians 14:33. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Psalm 55:22. The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Proverbs 29:25. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Jeremiah 17, 7-8. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Romans 8:28. He will not be afraid of evil things or tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Psalm 112, 7-8. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kalag. Kung ba kita hambin pa diyang mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa. We have to use, if necessary, the principle of 1 John 1:9, which we call recovery technique or the rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins,
God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo nga dili paluwas, wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi. Giawhag ka, gidapit ka sa paggamit sa imong free will, aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa imong tibuok nga kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausap pa nining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi ang imong pangilugwayan kini timailhan nga nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi. Salamat ning tanan o Diyos sa imong kaluoy, sa imong ugma o sa imong grasya. Dili kami takos niini, panikaw nagmatinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome na sa atong daily Bible study. Niining adlaw doon na tayo pinalain nga pagaisgutan. Atong tunaan ang bahin sa labing dako nga gasa sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Sa in English, ato kining giuluhan og God's greatest gift to man. Okay? So kung andam ka na, let us start. Unas tanan, ginaingon sa kalibutan nga ang Pasko kuno mo'y labing sadya, punos mga hudyaka, labing manindot nga panahon sa tibuok tuig. Sa in English pa, o gani na magkana sa alawiton nga kanunay giyong awit sa kadaganan, it's the most wonderful time of the year. Labot pa, ang panahon sa Pasko, mao kinihigayon alang sa mga family reunion, panahon sa panagtapok, holiday gatherings, panahon sa paghinatagay mga regalo, sa laktod nga pagkasulti, panahon kini sa paghiusa, sa paghigugmaay o panagdait sa atong mga hadol sa kinabuhi, atong mga hinigugma sa kinabuhi, paghimamat sa atong mga maninoy o mga maninay, mamasko kanila o paglipay tungod sa kong kasaulugan sa tibuok kalibutang Kristohanon, agi og tamod sa manunubos nga gipakatao dito sa pasungan, ang Dios nga nagpakatao aron sa pagtubos kanatong tanan nga katawhan. Apan taliwa niining tanan nga mga kagahob, paglipay ug hudyaka, dili nato mga Kristohanon angay kalimtan ug di ibali ang kamanungdanon o kabililhon ang pagtuon sa pulong sa Dios nga gitawag sa English og post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit basig nahikalimot ka nga ang doktrina sa Biblia mo imong nagauna nga pasiyuna in your scale of values. Gusto? In fact, imo kanang kinabuhi ingon nga Kristohanon. Tungod kay kunwa ka na, ang tanantang mga hudyaka o paglipay nining panahon sa Pasko, mamahimo lang ka na silang giingos in English o ritual without reality is meaningless. Ang gikinahanglan unta kanato mao
Ang atong pagbarog nga malig-on diha sa prinsipyo, ritual with reality is meaningful. Busa, aniya kita niini na usab nga pagtuon. Sa balang pulong sa Dios aron makatunan ta og dugang ang pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16. Atong nakita og nasayran ang nagkadaiya nga mga paghitabo, mga katalagman, mga hampaks kinaiyahan, samas mga linog, mga bagyo, hurricanes, mga tornado, o buhawi sa itong pinalungan, mga pag-ulbo sa mga bulkan, mga tsunami, napay mga pusil sa bisagasang dapit, samas mga kalingawan o mga cancer, pusil sa mga eskwelahan, bisan pas mga simbahan, o daghan pang mga kagubot sa bisag asang dapit. Kini mga dili na kasagaran nga mga pangitabo. Gusto? Kaya binimo, ang mga katawhan ni karong panahona, daw ni samot ang ilang pagkabugnaw sa pagdangob sa gahom sa pulong sa Dios o sa maayong balita sa kaluwasan. Ang bagang duot sa katawhan ni ini nga itong panahon karon, way pagkaamgo sa kamahinungdanon sa pagdawat sa mayong balita sa kaluwasan. Inay kini sila mudawat niini, nagtuman gyud sila sa paghagop silang naandan nga matud pa mo ilang hingmatan nga relihiyon busa mopod ko ni ilang pagkamatyan. Klaro tataw og tin-aw man unta ang pagpahayag sa Dios sa iyang mayong balita sa kaluwasan, pinagi lamang sa iyang bugtong o hustong paagi, pagtuo lamang kang Kristo lamang. You see, maunta ka ng mata nga mensahe. That's the very message these people should realize. Kaysa higayon nga kining maong mga katawhan would come to their senses. Unya magausab sa ilang mga hunahuna, they would repent ug mutuo sila kang Ginoong Hesukristo ingon nga ilang personal nga manluluwas nan. Mao kini ang makapabali. This is going to change the tide. Kung busa ka ng ilang pag-usab sa ilang mga hunahuna, bahin kang Kristo, mao ka ni makapalig-on pagbalik sa nasod ng ilang gipuy-an. Tinuod, maunta ka na'y hustong lakang. That should have been the right step nga mulig-on pag-usab, muuswag pag-usab ang nasod nga ilang gipuy-an. Apan sama sa ako ng giingon, samtang ang usa ka nasod ang iyang mga mulupyo, ubos lang gihapon sa ilang namat-ang relihiyon, ug magpadayon lang gihapon sa pagsagop sa ilang mga gitawag tas in English o mga preconceived notions sa ilang relihiyon. Nan, ang ilang nasod, inay mo dawat sa maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo, kini magapabilin lang gihapon sa iyang kahimtang. That means, the very country diin sila nasakop, produkto ra sa desisyon sa iyong mga mulupyo. Gusto? And you know what I mean, don't you? Okay. Sa laing ilisgutan ta ni adlaw, palihog ablihing imong Biblia diha sa Mateo 6:28. Matthew chapter 6 verse 28. Now, dihas naasoy nga teksto, ang atong Ginoong Hesukristo nagahisgot og bahin og mga bulak, lilies of the field. Iunsa nila sa pagtubo, how they grow. Ang atong Ginoo miingon og nganong mabalaka man kamo sa inyong biste. Tanawa, giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wa sila maghago aron makabiste. Si Ginoong Hesukristo mi-emphasize dinhi bahin sa gitawag og logistical grace. By the way, ang adjective nga pulong nga logistical
nagagikan kini sa noun nga pulong logistics. O sa atong nahibawan og logistics, kini mga pagsangkap sa mga kasundawhan sama sa mga armas, bala, mga pagkaon nga magsustinto kanila samtang ato at tingali sila sa natad panggubatan. So ang pulong logistics gibalhin kini ngadto sa adjective form niini nga naghulagway sa kasangkapan alang sa magtutuo aron sa pagsustinto kaniya diha sa dinhi sa yuta sa iyang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So si Ginoong Jesucristo dinhi mi-emphasize bahin niining logistical grace. O by the way, ang logistical grace ikaunom kini pagsangkap sa Dios alang sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Kay kung atong labason ang atong parumduman, ang Dios adunay 7 ka mga Dios nung pagsangkap o divine provision. Okay. Gig-review kini. Ang una nini mao ang Biblia. Okay, mao na naguna nga pagsangkap sa Dios. Ikaduha, ang pagkalabawng makagagahom sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo, ang Dios nung plano alang sa simbahan. Kini atong panahon gitawag kini panahon sa simbahan, church age. Ikaupat, ang tukmang pastor magtutudlo. Ikalima, ang tinago nga panimuyo ingon nga saserdote, privacy of the priesthood. Ikaunom, ang atong giingon og logistical grace. Ug ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan, freedom, spiritual freedom sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Okay. Diha sa bersikulo 29, kining maong bersikulo usa ka sambingay, metaphor, binasihan ang logistical grace sa Dios. Okay? Antong i-rewind sa Mateo 6:26. Okay? Adunay tulo ka mga illustrations o paghulagway dinhi. Una, ang mga langgam o kalanggaman. Ang Dios nagaamuma sa mga kalanggaman. Osto? Ang Dios nagapakaon sa mga kalanggaman. Unsa pa kaha ang mga disipulo? O kana nag-aapil kanimo. Na, that's Paul's gitawag og a fortiori logic. Ikaduha, bahin sa mga kabulakan, flowers, sa in English, the lily. Kini nagulagway sa kinahanglanon nga sapot o bisti nga igsusulob. Ang bersikulo nagasulti og wala sila maghago aron makabisti. Now, ani ay mga punto sa doktrina, point of doctrine. Una, ang kalanon og sapot nga isulob mga logistical details nga ang Dios nga amahan sa kanunay nagasangkap sa iyang mga anak. Ikaduhang punto, ang pagsangkap nga logistical grace sa Dios sa kanunay nagasangkap kanatong mga magtutuo sa tukma gyud nga paagi. In just the way nga kini atong gikinahanglan. Iya kini gihimo sa tukma gyud nga higayon at the right moment. Ikatulo nga punto, ang Dios nagatuman sa tukma gyud natong panginahanglan, sa tukma nga higayon, right timing, ang timing sa Dios. Ikaupat nga punto, tingali dili mo tagbo ang Dios sa atong mga panginahanglan sa paagi nga buot natong paagi. Buti ba sabot, maybe God does not fill our needs in the way we want it filled. Ikalimang punto, ang tuyo sa Dios nga iyang tagbuon ang atong mga panginahanglan mao
nga aron kita makatuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. Ano yung mga teksto nga atong matun-an bahin og logistical grace? Salmo 50, 10, 11 ug 12. Kini naghisgot nga gipanag-iyahan kining tanan sa Dios. Adto si katulo, ang kinaiyahan, the nature. Now, ablihi ang imong Biblia, dias Mateo 6:30, Matthew 6:30. Nagaingon kini sa Bisaya, kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pagkahay dili bistihan, pagkagamay ninyong pagtuo. Mao na nagaingon diha. Kini naghulagway sa kinaiyahan, the nature. Mao nay ka Apostol Pablo nga fortiori logic. Prinsipyo. Ang gamot sa tanang kakulba o kabalaka, anxiety, mao ang pagkaway pagtuo, unbelief, or kakuwang o pagsalig, lack of trust. Kakuwang sa pagsalig ngadto sa mga butang sama sa logistical grace. Hinumdumi ang prinsipyo nga nagkanayon og anxiety is tantamount to unbelief. Ang kakulba o kabalaka kuno sama ras pagkaway pagtuo, way paggamit sa pulong sa Dios. Now si Ginoong Jesucristo nagasaad niini. Ang logistical grace kanunay gyung isangkap ngadto sa matag magtotoo. To every believer. Dili na unta ang pagkataranta o pagkakulba. Abi nimo, sa Dios walay dili mahimo, o nothing is impossible sa Dios, wala. Uban yan ang saad sa Dios nga pagsangkap og logistical grace. Wala unta kiti pagsinatig kakulba o kapalaka o kahadlok. Saligi lang yun ang Ginoo sa way pagduha-duha. Guniti lang sa mayo kanang imong paglaom, pagsalig ngadto sa maong saad sa Dios. Sanglit sa kanunay, ang Dios man ang nagakontrol sa atong destiny kung dadangatan. Giputos ka sa iyang logistical grace. Gamita lang yun ang doctrinal nga rational. Ehemplo nini mao ang gitawag ta og logistical grace. Usa ka na sa doctrinal rational. Aniya na sa laing prinsipyo. In English, as long as you are on this earth, samtang niya ka pa din sa kalibutan, ang Dios magasangkap kanimo sa tanan mong mga panginahanglan. God will provide you everything that you need. Prinsipyo ka na ang gitawag taog doctrinal rational. Balikon ko sa pag-ingon, kana mao ang doctrinal rational or konklusyon. Naibaw kag tinuod kana, ug mao nga imo kanang gituuhan diha sa imong kala. Gusto? Ani pipila ka dugang nga doctrinal rational nga sa tinuod kini sila mga saad gyud sa Dios. Aniya? Yes, Roma 8:31. Kung ang Dios dapig man kanato, kinsa pa may makigbato kanato. Salmo 56:3. Sa unsang higayon nga ako mahadlok, ako mosalig diha kanimo. 1 Pedro 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Filipos 4:13 nagaingon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihantag kanako ni Kristo. Lucas 18:27. Ang dili mahimos tao, mahimos sa Dios. Juan 15:11. Gisultihan ko kamo niini. Kining niini Bible doctrine kini. Aron mabatunan ninyo ang akong kalipay plus H ug mahingpit ang inyong kalipay. Segundo Corinto 12:9. Igo kanimo ang akong grasya.
kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. So, ang logistical grace sa kanunay isangkap gyud sa Dios, sumala sa iyang isaad. Basta, ug nasayod kita nga sa kanunay mutuman gyud ang Dios sa iyang pulong. Di man gyud siya makaksanglit kay bugos man siyang kamaturan. Kung atong labason sa atong panumduman ang napulo ka mga kinaiya sa Dios, 10 divine attributes mo kini sila. Ang nag-una niini ang iyang hingpit nga kabubuton, perfect sovereignty. Ikaduha ang Dios hingpit nga hustisya, perfect justice. Ikatulo ang Dios hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikaupat ang Dios hingpit nga gugma, perfect love. Ikalima ang Dios hingpit nga kinabuhing dayon. Ikaunom ang Dios hingpit nga pagkalabawong makagagahom. Ikapito ang Dios hingpit nga pagkasayod sa tanan. Ikawalo ang Dios hingpit nga pagkaanaas tanang dapit. Ikasiyam ang Dios hingpit nga pagkadi na mausab. Ikanapulo ang Dios hingpit nga kamatuoran. Busa, inumduman ta sa kanunay ang prinsipyo nga nagakanayon, samtang buhi ka pa, magasangkap gayud kanunay ang Dios kanimo sa tanan mong panginahanglan. Tanan. Barugi ka na, isilsil ka na, kinauyukang bahin sa imong galaman. Now, muuyon ka ba sa katinuoran nga kining atong kinabuhi karon dinis kalibutan lumalabay lang? O higala, mao ni tinuod. Umalagi, travelers lang ta. Niining kinabuhiya. Gani, ang Biblia puno kinig mga sambingay, metaphor sa English. Nga din, nagapadayag kinis sa kahamubo, kalumalabay, ka humahapit sa kinabuhi din sa kalibutan. It's fleeting, short. Kini nga itong lumalabay nga kinabuhi, gitandi kinis usa ka yamog o alisngaw, a mist. Usa ka paspas nga dumalaga na fast runner. Usa ka gininhawa, a breath. O usa ka pudyot sa aso, a wisp of smoke. Ang Biblia nagkanayon ini. Kay nataw kita kagahapon. Ang atong mga adlaw din sa kalibutan, ingon ka lumalabay sa usa ka anino. Sa in English pang pagkasulti, for we were born but yesterday. Our days on earth are as transient as a shadow. O, tinuod. Kung itandi ta sa eternidad, ang kinabuhi labihan gyud kahamubo. Gani, ang kinabuhi usa lamang kapag labay